Mokabat sa 1,033 ka mga pulis ug mga sundalo sa probinsya sa Cotabato ang gitugutan sa COMELEC sa sayo nga pagbotar para sa May 2025 elections pinaagi sa Local Absentee Voting. Subay kini sa COMELEC Resolution number 11091 nga usa ka sistema sa pagbotar para sa mga dili rehistradong botante sa lugar apan didto temporaryong na-assign alang sa election duties atol sa piniliay karong Mayo 12, 2025. Ang kasagaran nga ni-avail aning voting is ang ato ang personnel from the Cotabato Police Provincial Office, ato ang partners from the EFP, particularly the 602nd Infantry Brigade and the battalions of 1002nd Infantry Brigade. Naapuntay from 40th Infantry Brigade. Sa ilang tagsa-tagsa ka mga opisina, gihimo ang pagbotar nga gibantayan sa mga personahe sa COMELEC-North Cotabato. They can only vote for national position, so dili sila pwede mag-vote sa local positions. Human makabotar, isil dayon ang mga balota ug dungan nga isulod sa automated counting machines. After their voting, the ballots will be transmitted to the Committee on Local Absentee Voting dito sa COMELEC main office. No? So, dili i-count ang ilang boto. Milungtad og 3 ka adlaw ang Local Absentee Voting gikan ni adtong Abril 28, 2025 hangtod Abril 30, 2025. Guys, Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.